Maisan. Puhon, makabinaki na sad ni. Ito dito sa Hawan. Naibot oh. Ano sa man na? Oh, ayaw, ali. Nagtutuyok na ni. Oh, tambok ang saging. Tuyok ka? Oh, nagtutuyok ta. Pero, ay manggahan, ay kuan. Akong duha ka manager. Si manager duha. Kamas, ay wa man sige kamas oy, naka front drive bang god. Putuon diri ba nga dapit? Okay, karon. So na akong badi-badi oy. Unsa man ni diri? Wala lagi ni diri ba? Ay batuon man god. A few moments later. Naikot. Si tatay po, dili siya mag-drive sa motor. Ingani gid basta danlog bay. Wa gigunit ang spike. Kotan. Si Auntie Arlene ba? Log.